3, 2, 1. Bag nga rabi eh. Na nagbasimot ka na nagaduda dapat jerwar. Kanya nga tikayat mo nga kablaw. Atid ka mo At nito. ito, sige. Naimbag nga rabi eh, naimbag nga rabi eh. Na inulit mo lang mag. At least di na yunak. Na katid dugam. At ito. Wow, datid daw. Sige. Sige. Naimbag! Kuray-kuray si Kiyaw. Nga rabi eh. Kada kayo amin na po. Wow! Awala ka rin busis mo, dadadaalan pa'y ata karabukog mo. Katitugam ko lang di kinatitug ka. Pilosopaw. Sige, English. English. English na kablaaw. Sige, pag dispensaran nyo ni Sulingon ta na stricto apaw. Ayo sab. English nga kablaaw. Wow, nung rumor pa'y Sige. tabuksi mo. Iyang ko na tayan, napurga nga rutsupas. Nagsopa seven at Awa. English. English nga kablaaw. Alright. Sige. To our very energetic barangay captain Maya. and also to our barangay officials. Maya manaw. Chicks. Inyata chicks. Ni dagi ni babalasang. Ay, chicks na kitawan. Chicklets. Inyata chicklight. Ni dagi ni ubing. Ay, sa bagay adang. Chickalais. Ay mo tata. Oh. Lalakay. Wow. Na, ina, jilakay. Agoray ka. Chickets. Bapakaw. One. Chikog. Inyata chikogs. Kuno da na ilawan nga masikog di kablawa mo tadamo dayaw na. Ay, sa bagay. Naglay kita. To all assorted people of barangay San Aurelio Sical. Nagoray ka. Apaya. Nya ko nam. Assorted people. Amom ayat assorted nga bagbagada. Oh. Kindi biskwit. Ni apay Apay nga pati tataw assorted daw. Ni apay hindi kas kada biskwit lang suling ta sorted apay di ka kikitan ada ubing, ada balasang, ada baro, ada bakut, ada lakay, ada kupo, ada kyad. Good evening. Good evening. Sa At banda. apay talok pangal na. Isukaro itudtudok tatay kinyam. Wow. Nalawa pangawidan jila kaya. Talok pangal na suling. Naduduwat yung pangal ti tao. Talo. Saan mo talaw? Ni kita ang pangalwan, pangaltaw, pangalbon. At kalbo mo talakayan. Alay. At katawa mo't uray iso. Oy ingay. Apaya. Sa balyam. Inya isa balya. Ilocano nga nasimpada di seryoso. Nagadumang ay paramid mo. Ayusaw. Di kablao nga seryoso. Seryoso nga kablaaw. Ilocano. Sige. Naimbag nga rabi kada kayo amin apo, gagayam kan kakabsat. Na, kakabsaan na kami amin tao. Napay kakabsat kayo, tano kakabsat kayo kumaapay takong ni inang kaw. Kay sukaw. Alay, katanda kita kakabsat. O alay, naimbag nga rabi kada kayo amin apo, gagayam. Amumi nga managgayam ka nga mga amin dito nga tataw gayam mo. Ikatang tagagayam. Naimbag nga rabi kada kayo amin apo. Ya po rajilangay. Ingay. Ikatang niya pa. Naimbag nga rabi iyo. Yo, isuna lang ne dapat jingin ne dapat dagay talok pangal na kasanaw. Ikatang jiyaw. Naimbag nga rabi. Amumi ingay tumalyaw ka jing ataw. Nasingaw. Wag. Amumi nga rabe tungang ikatang tarabay. Naimbag. Kanaimbag kami amin tiya. Natasakit mi kumara di kami ospital. Ay naapay katang tanimbag. Ikat naman din naimbag. Dapat di kong kunakol ngay bagbaga mangagas. Ikatang. Alay. Uy! Uy! Hoy! Hoy! Aguri ka! Medyo naramid mo, niyog-yog-yog mo to susumaw. Ipaik ka mo maami nga kablaw ko, di ko mablawak ti sinyas. Sinyas nga kablaw da jay. Wow! Ay, ipataros mo, nagbastos ka ingay. Ikanam dati mic ko tayo, pataros ko, tanong mo, ibagbaga nga bastusak, kita, good! Naginigam na tayo, ma'am. Ano, nakipagsikan ka, ti padam nga tao, good di jay. Evening! Kinalupam na tamatam. Alay, kalubam tamatam, no, di nga nasa ingat, tungang. Ladies! Hoy! Apay tayo, nalog mo ta susom. Damagong mo na kita babae, ladies na kita, natadol na kita. Oh. And gentlemen! Nya datangay nakatulaw. Damagong mo na kita lalaki, gentlemen na kita, titog na kita. Ay, amam diniyog-yog mo di susom. Kagapaya. Di ba kung nana ni Pong Chow Tatay? Oh. Kasing siksim ni Ibana Alaway. When batos data nga kagawad ti poblasyon ti Balungaw. Kasing siksim idi ni iba na ala ay kung kuna na kiti. Isukarod diniyog-yog mo ka kasano ngayon na siksi ka nagbasi mo ta susom. Ay nasuleng talaga mo idi nga karurupa ni Marian Rivera. Oh, may paisaw? Wow. Yang arod na pasamak tarupa. Nausula gamaw. Piragamahod. Tapos kasing po daw ko idi ni Ann Curtis. Agpay sumanaw. Wow. Kanya napasamak takudil mo nga ay. Mga nala nagtakkay. Naputawak pa yung gana tata na dehydrata. Kasing siksik idi ni Ivana Alawi. Agpay When sumanaw. among ti vital statis. Wow! Animal ka. Welcome to Jollibee. Animal ka. Pura na. Nagdumog ka kasta ko, sinama ko. Dapat ingkas di ko kumanya. Natubog pa. Pinadugulam ako ma. Na!
Bob. Ay, abam sa atala kayo. Makan tatuk bubemag. Mabising kaya. Aguray ka, Apa ito yan? mo gistoryam. Na. Kuya naman nga Kasing siksik idi ni Ivana Alawi. At inya ti vital statistic mo. Di vital statistic ko idi suling 36, 24, 36. Wow. Pinanilpiit na kayo. Kasi siyempre tanong mangag mo hanga pom original. 30-60 sa estasosaw. Wow. Mabaling ko kautang. Ug ikaw tam, Kita katabaka na awam makarga na kawaw mo. ang utom tayo ma'am. Nagalsang. Makadomingo nga dyan, nagsukat ti braso nga. May sabram. Weng. Talingaw. Kunam 30-60 sa siyobo mo. Uwan. Nay payos magkipay. Ay nasuleg, dadakkel idi dagitoy. Nya karon na pasama. Bimasit laang kaputi pandemic. Dato'y COVID. Weng. Nangapay nga tabo masay. Kay siyempre na overdose. Ay ado ba nga ya? Kay nga nga aglalo di pandemic gamin suling. Oh. Agitay ta pagbaro jayan me awan ti pagbirukan daw ang trabaho da. Iso nga ichat da. Ingin, awan isa ang me kunada ay namang liwas kan likodan nyo 150. Kadyo naman lang. Ingin, awan si daong me kumarap as ka tapadiriyaw 150. Kadyo naman lang. Papanan na nga di ka malpas ta ubot kan suso. Maibos. Tataingan. Apan ta bisitahan suda. Visit apay nataydan. Bisitahan ta suda kumusta ang ta? Sige, bisitaon tayo suda. Ngam si kapay ito yun si tata. Rugyana tayo, madam-dama data, nalaos. Dito ita. Factory defect. Wait. Dito. Alay dito. Rugyanan taki. Ne? Apay ta tumaray ka ngay ang kuha mo na hindi ka nagtantay rabies. Tumaray pa ila. Tak ni ate. Maya di taray ng kala. Kasi Maya dajay no aga play. No aga play ti trabaho dajay mayat. apaya. No, tibayo dita na, duwa ti kabil na nga height na, 5'5 kan 5'4. Numag na. No, 5'4". 5'5", 5'4". Sige, rugyanan ta dito. Dito. Dati nga part. Iyarig mo nga suda ka pinagtutudaw. Ay, gamang gatoy, dabagin. Ayan. Iyarig mo suda na ta ka pinagtutudaw. Kadwan ti insekto. Iyarig mo suda ti klase ti insekto. Klase ti insekto. Ay. Siyempre, rugyanan ta dito yung kiniante. Dato yung ikot aguray ka. Dingraw. Dingraw. Dato yung mat barairong. Dato yung mat ampas. Dato yung timol. Timol. Last ni angkel. Yan angkel. Among no niya dato yung Ampal. tumakulag. Dito. Dito yung tamo nga pipe. Ingay. Iyarig mo man suda ti klase ti sakit. Klase ti sakit. Rugyanan ta kini antimanan. Ay di jay klase ti sakit. Heart attack. Nagsosyal. Brain cancer. Cancer. Colon cancer. Sakit ti mayaman. Dati mo gallbladder. Gallbladder. High blood. High blood. Tapos dati mo anemic. Anemic. Tapos dahil ni uncle aja dapat social mood laeng. Inya. Ulcer. Ulcer. Last ni ante. Inya ni anting na kutaw. Aksaro. Ingkot to nga nakakasama lang. Alay dito yung tamo nga pay. Dito. Ingay. Ay. Iyari mo suda ti klase ti agas. Klase ti agas. Siyempre na ante alaksan. Alaksan. Alaksan FR. Alaksan FR. Music. Music. Biogesic. Biogesic. Nifinamin. Nifinamin. Amoxicillin. Amoxicillin. Dati mo diatabs. Diatabs. Uy, pang-agtake. Last ni antay. Inya ni antay. Viagra. Pampatangkam mo. Kapampatang ka ni so inlulumag na. Dito. Dito ito mga pay. Iyak suda. Ibati ta iyo dita dato na laos. Nasamba nga nam amlingan tansan. Iyari mo dito. suda man ingen. Iti klase ti bagas. Klase ti bagas rugyanan ta kini sir dapat di social. Sinanduming. Ay, Social. dinorado. Dinorado. Tapos dajimot NFA. NFA. Ticket. Dikat. Tutuman. Tutumaw. Triple toe. Triple toe. Natangken. Datoy mat agorika kwa di laok. Diket ken giniling nga mais. Giniling nga mais. Datoy mat red rice ay brown rice. Brown rice. Last ni angken. Inya nangkal. Pagpag. Apay na pagpag. Aji pagkorkor dati manok ng partida. Ay pa mo nangkalan. Mabaling nga kansyonan da ka dito sa angwang kain. Mabalik. Makatuyang. Makatuyang. Alay sundun kan makatuy ta kansyonan da ka di sangaw. Wow. Kras ka. Kras da ka. Kras da ka. Kras da ka. Kras. Dito yung kating nga. Nagmayat pa nagbagbagin ang kal ni nagmatsaw.
Oh, pagmatso mo talaga igay. Jay, Kita mamajay ka na. sumango ka dyan ti audience nila gadong audience. Oh, kita adi jobs na radya karabukob na. Yan, hindi madaydayo nga nagan mo manong. Naiinyamot na naparte ka patinagan mo. Inanagan mo manong. Dipindi. Dipindi. Ano nga? Ang pati dato, factory dipik mo dato. Handa mo nagan. Inya, ti madaydayaw, nga nagan mo, nga ingkabil ni inang mo, kinitata mo, di birth certificate mo. Kwarog. Kwarog! Na ina na gwapo ka, ngam na anak, tanagan mo. Kwarog, mano tawag mo. Mahigit na. Maigit na. Mahigit. Kano nga mahigit na? Si Winta. 50. At balak mo ang 51. Yes. Sumugba ko nga dagos ka. At asawa mo. Marami. Marami. Piling. Ano trabaho? Nya trabaho mang ka. Wala akong trabaho. Ay, Sadot. sadot. Awan Sa trabaho. may pabarangan na. Nakainom kayo. Dipindi. Dipindi. Kuya Kwarog. Dipindi sa tisang auna. Wow. Kuya Kwarog, aming nga bagbagamit to joke lang ah. Ta aming nga mabuya yung kot Ilocano joke. Wow. So nang bagaming nga gwapo ka, joke milaang. Ayan. Ano seryoso? Aming nga bagbagamit dito ang angaw Wow. bawal iti seryoso ta komedi ti buybuyain nyo. Wow. No adaman tinababa ti kordon na apo ken managpungpungtok dapat hanga dito ti ayan nyo. Kapananda. Ijay I see you. Nakunda dyan. Ang kansyon dati habang may buhay. Alay, sige, angkan. Agkanta kami. Kahit ko nagpanta. Kahit ko lang. Ay, kanta ka o sige, madamdama. Kanta ka pa. Data, kanta, anda ka pa, tapos si kamot ti kumanta. Awag. Ang mom no niya, ramidon tayo dito yung sangaw, ang kaul. Automatic yun. Automatic. Automatic. Depende. Depende. Mahigit. Ingay, di ba kami niya ramitan tayo sa marang? Kanta kami ni Auntie Suling, iti Ilocano song. One. Tapos, no niya tinigaman na taparte ti bagbagim isumutig ganam kinyam. No niya tinaramid na kinyam isumut aramidon kinyak manipot ulo nga papababanga. Ay napalpyan. Kasi ang kala manipot ulo nga papababanga. Na talaga na iyali kakanamot si ka. Ang nasaya nga karuba dato yang managpadigaw. Akanta kami ti Ilocano song angkan. Rinig gamang ka, igamang maningin. Kas pangarigan rinig gamak na hulom, igamang maningin. Natarusang. Natarosam. Aguray ka. Hindi mo datoy Agap-apok ka mga sigodan na utog mo takarkarmam. Di tam niya kaputanan, basta mo mapapakilalaman na ito. At making bagay. Adang ipon na dato. Sumibab. Kagaton na tayo ma'am, mapukulang ka. Sige, dato yan, nakanta tayo ti Ilocano song, agsala tayo. Sala tayo, makaan. Ganda, ano? Medyo yatras mo man anak, natutugaw mo pa kung sayan na ka dita. Hindi ka makaikot ko pasal. Kami nagkapte kami ni Agsala ka lang. Taran na kayo. Tingin ang hanap nagpasyal. Iti bakla. Energy ingin. Napanak nagpasyal. Energy! Iti bakla. Napanak na pa siya. Walang tiltilaw. Nawagwag. Nanayunan ulaw na. Ang final pass. Ang final pass. At ang ansyon tayo pailaan. Sustingin. Napanak ayusan lang. Napanak nagpasyal. Pagpapal ka mo. Ay manong ko, dumanon ka. Dumanon ka dito'y warog ka at tugaw ka. Aray ko warog, nasakit. Nasakit mo tangaw mo. Kanyo tugawan Dapat tayo. ni tugaw kas pangarigan umay ka nagpasyar ti balasang. Wow. Magpota, basta. Sukat na timay ka sa sidagkat ka. Oh, sige. Tapos lang naglungko mo dati na halata. Ha? Oo. Ang ka mababae, papakatay wala na angot utok na. Basta nang inaramit ko kanyang aramidin kiniingin ang kal. No problem. Muray no iligamang ka igamang pungutong ka, pungutong mat ka siya. Naina. Wow, nubinagkal ka, bakal ma. Oh, kita mamutabagi na sulain. Lumawadag na, di may war sige igay. Ate sige na medyo lungaw no. Tatayo sa na kal. Okay na.
Okay na. Oh, sige, mansaw. Inigamak ulo. Loading. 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 Restart naman, Suleng. Tut. Inigamak ulo. Oh, basta nga nasignanan. Inigamak ulo ko na panamag kitusan. Ay mababain ang Inigamak ulo. Agpay! mababain. Aguray ka, Suleng. Kaya, Tamlagar na panakin mamugaw. Nan ano nga datong bukong kas namin nalipugpog nga kapanawa na. sa kanan ni Ripti sa kapulo ka demonyo. Ay, usam mo ta. Kaya mo mo, ka mga ilaw. Basta ilaw. Takay. Inigamak ulo. Una na. Naaguray ka ah. Kapan na may sagun no. Kapatay sa gulo mo. O, imbagam ka na. Nang lastog ka, lakayan ka lang ano doon, ulbot ka pa ay. O manaramid ka. Imbagam ka no. Lastog. At ang kantaan. Inigamak ulo ko na na. Ay hadayo ka pa. Ay Naaguray! Sika nga tumutog ka. Kitam lagaro nga pandak pinatultulanan. Ni maro mo titugkal nga tugkal. May isa ka mo. ang kal, ang launay ba't ang matay ningin. Nagsasarupay pagtugto kami nga natayan. Uraya lang ariwang. Ay mababain na. Repi sumarno tip ulaw. Gusto na nalpasan. Sumilaban ka may lang. Inya tiba pati ulaw. Diba ba? Tiba ba? Sa may dilpa ka, dilpa yung bibig na. Kas lagutog na banyas. Diyan. Boss mo eh. Manyakol sa ano, dato nabuyo. Ako rin ka. Aguray! Na-enjoy mo matikitos na kitusan. Dati na rin yung sumarno ti ulaw. Nya ti babati ulo ni Uncle Natawag nga. ka niya na. Inaganan. Waraw. Waraw. Nagwapo kang naganag talaga mo. Nay! Tasusaw! Nagranggas ka mo, mapuluting timunga. Oh, basta bali. Dito ni Buging. Buging. Muging. Ini. Kung nagwapo mo ate si ka. May nagwapo di ka bambanwat na dato ni. Karkaroon pa na ni Aga. Oy, aga mulak. Aga ton mulak. Sino kay nga aga? Aga abaka. Dito ni Buging. Muging, sumaro no. Inigamak Buging. Connecting. May at si awan signal dito. Muging ko na dyan mo bilbil mo. Muging dito ng Matitidengag mo. Ano mo kita ang datangkal kanay. At asis na dato. Tumuro lang anak tubo. Ang mo pagdis ka ka. Nigamak Muging. Nigamak Muging. Nigamak Muging. Muna. Inigamak ni Munang. Inigamak muna. Inigamak muging. Nyati pagtugtugtungan niya. Sa kanayan ko lang na magamayin. O sige, Pwede sa mga magkano kami dito? Kung anong presyo ng lungod, ganun kami. Hindi humigit kumulang, sakto sa bilang. Inigamak muging. Abay, bitama! Ura na nagparsak diningod ko! Kunanan na yung bagam kanaw! Awan! Lo, grabe ako. Aguray ka. Aguray ka! Agisan. Ang kapay pumampanaw kay nalpas ang kalag. Sikati kurso nata na sulay. Pinapo pa Ay na, kayo. may palkat ka di pader. Matimot uncle naka-video ka ni YouTube niya. Agad ka mam, yung video ti Ka YouTube. di YouTube, mabuya da kan to di YouTube. Yan, yan ang tol. Sini. Siyempre, dali, no? Oh, tayo rin kami dito. Kaupo. Pare-pareho sa yung tayo dito. O sige. Nigamak muging. Muging. Nigamak. Rico. Si kakano. Uy, kumari mo. Mabutulgas. Bakla ka naman kang mo. Apay nangiba ka kami nga babae Daktul-tukul ko. Inigamak. Muging. Nawang. Loading manang. Akita man sa balay. Pagkita tati sa balay. Kakita.
Yung iba na lang. Ay natoy, awan na ulaw dati ay kwa ujins na. Bumulot kami man la baro Wala, dita ka sige. 150. Dati makatu yun. Ne natapon di tanong meng. Ah, okay Awan. lang. Okay lang. Okay ka na. Lamunawan na. Ituloy na natin. Laro lang ito. Laro lang. Joke lang lang. Wan. Oh, sige. Oh, sige. Eh, ha? Yarda. Anak? Yarda. Iyawit Yaw. ka. Agi, ang awit ang pinitan ko kabakabakyanaw. Sobay pa kanaw. Alay. Mega makmuging. Muging. May sama kaya na mga makapkabila dati bakal. Masinig. Masidog ka ako na. Pagustuanan ka. Oh. Mega makmuging. Muging. Ay Kastanan. mapapahina. Inigamak muging. Ay mapa. mapa. At napakaut na. Inigamak Ay, magkagawan. na. Ay anayu kapal hayate. Inigamak muging. Ay mapapahina. Ikaw muging. Kasta lang. Ano ang baba ng muging mau? Inya ti baba ti muging. mau. Hindi mo din. Depende ba? Agong! Dapay sa bali. Dapay sa bali nga muging. Agong! Agong, ti sumaruno agong. Inigamak agong. Agong. Isuman na mo. Inigamak agong. Agong! Agong! Agong. Inumin. Sa bali tinahalat ang ingin iya pantadya yun. Traptip. Ang makawansapay, buntala nun, alaon. Isublime. Makantay sublikan angkel ta mangala kami lang sa balay. Wow, sa bali. Naulaw dataw eh. Ikatot tayo. Makatoy itulot. Nan! Gore. Jisi kog Kapag mo ka. tumapiyugan, makikakaskas tangkal ni Makantay tulog sa ka. Naipapanam ngayon. Baba amaw nga. Oh, sige, rumor ka. Oh. Naapo, gusto ko muyo. Bumulot talang unang timaysa. Hangga, nakita ka. Natiliw ka ang katumartaray. Makan. Makatuyan. Hangka mo lang makarwal si Rami Jigay. Makata. Ang kayo anak, KJ. Wayne, sayang tiunas. Makan. Wow, awanan ti orasan. Kaya mo saan? Ang alikis kalatan. Ajin ni nangkel. Sino ni Uncle? Di. Apa ya? Marong sinta. Nag-imarti 4 na ni. Kapatid sa pananampalataya. Sige karon din. Anta lang agan ala luluki tam. Ano? Adam, ni atan Ay, gaya. katoy gayam! Si kalatan makatuyan. Nay, Kaslas. kaslay suna may lugay. Sa balyan talak. Sa balyan talak. Ay na. Oh, dapat nay. Dati ang kal. Panay da magkijay. Piling damag. Kas na kayo ng gwapo. Oh! Hoy! Ay, kan! Tatay igay. Apaya. Nakatadal ka na. No adal lang suling ti pagtutungtungan ng ato ti adal ko. Kasano ka nga tao? Kung tumangat ka, marigrag ta kang lubong mo. Kasyan. Wen. Nag-elementary ka. Nag-graduate ak ti elementary. Promise. Wen. Nag-high school ka. Nag-graduate ak mati high school. Amom tinag-eskwela ak di high school ak. Oh. May kadwa nga kangangatuan nga eskwelahan tintiro nga Pilipinas. UP. Ay, nababa. PUP. Nababa manan. UST. Nababalat ta. Jimandang ground. Ijay Gate National High School. Nangato nga talaga dito pambantay. Kung sumutim baga, may kadwa nga kangangatuan ko naman, pambantay, di ko nangataw. No nag-graduate ka nga tayo sa high school. Wen. Amom garot ti agmak. Ay, mathematics, Wow. ure arithmetic, manimanik lang data suleng. English. Bis in English, ak ide niya kay mo, reading no language. Wow. Spelling. Bis in spelling ak man ide. Spell science. Spell science. Kapsinak din suro ni Madam May. Oh. Spell science. Kapsinak, garot na yus, mapanak kay ide. Niluluko man. Sige, mapantatimat. Mathematics, sige. Denggan nyo ate apo, tagmat ni ingay. Sige, manso. 6 plus 3. 9. 3 plus 6. 6. No? Binaliktad ko lang sa lusod ko. Kano binaliktad mo di sa lutsod mo, di nagtumbling mo di sungbat ko. 9, 6, 69. Mathematician, abay kapoy. No? Sige dati man. Sige. 1 plus 1. Nay, aguray ka uri, ubing agbuputag, so ang muda day ta. 1 plus 1. 2.
2 plus 2. 4. 4 plus 4. Goat. No? Apay tagaw! Utsaw, alang ahirit ko pa ilaan. No? No nakahirit ak titos di pula. Laki na eh. Kadatoy kanatayan, sugal. Sa balyanta. Sige. Sige, mapanta ti babbalay. Inya nga klase ti babalay, balay ti kurabes, balay ti lawlawa. Conforme. Sige. 1 house plus 1 house. 2 house. 2 house plus 2 house. 4 houses. 4 houses. Kapag kita dati houses na. Ninayunam di suro kamot, baka ibagatang akul nutak. Ay, sa bagay. Datay ka na daw. Sige. 8 houses plus 12 houses plus 16 houses plus 24 houses plus 28 houses plus 32 houses plus 37 houses plus 72 houses plus 54 houses plus 38 houses. Banaw! Naglaka. Nasurutan. Amok ti sungba na. Ang kuto pa'y nasurutan ni Ingay. Amok. Manugaraw. Subdivision. Apay ta subdivision. Alay ka di EGL Jordanita, natak-atar nga babalay, inya tawag mo ijay. Subdivision. Sukat tatatungang. Alay apan tamang ngarot tatata na ibagam tatay. Nasugal. Agsugal tamang mouth. Sugal, naglaka. Wow, nagsugal Sugal. ka. Inya kaya mo nga sugal. Ang pinustahan ta. Pinustaan. Wow, natakata. Ayam, pinustaan. Lusile, amtoy man di kwa, walit ko ditag pinustaan kami ko. Wah! Alam mo mo walit ko di bagkaw. Alam mo kano di walit na ta makipinustaan. Yung paglaman na yun, nandiyan pagkata mo bagongin ko, Gigi no bigat. Pinustaan. Manukwar kami ta. Na kagsiksiki ti kapitaka ka. Mga mabilang, duwa pa yung pitakat tinala. Ada si, di pang sinsilyo kung pang papel. Ay, mayaman. Sige, pinustaan. Ang kansa naglalaki tatay ah. Tinurugan dati kalman. Oh, manukwar kami ta ingay. Na? Manukwar tam. Sa agasaw. Sa nga gasaw. Wow. Awan na yun nan. Awaran. Sige, sa nga gaso mo, pinustaan. Pinustaan. Sa agasolaan. Wun! Nasa lagayan, pinustaan. Oh, Sa nga gaso mo. mayaman. Tatang. Agsalud sudak. Kadi simpre kung batang ka. At dati talo nga sa lunsod ko. Tama talo asong bat ko. Wow. Amin nga sa lunsod ko sumbatam lang iti. Tinapay. Sige, tinapay. Talo nga tinapay. Tinapay lang. Kaya? Ang sa lunsod Sige. umura nga sa lunsod. Umuna nga sumbat. Iti bigbiga. Napanak ijay ilay. Napanak jay bikire. Gimataktay. Tinapay. Alam nga gumatang kaabuno, di bikire. Ay, natuwa lang nga tinapay yun. May katwa sa lunsod. May kadwa nga sumbat. Nakaawida. Nagpaputo takti kape. Nagtimplak ti kape. Insaw-saw ko jay. Tinapay! Alam nga sausaw mo di bingko, di kape. Lamay sana ka tinapay yun. Ingay. Apaya. At ang malagip ko. Ingat ti malagit mo. Medyo na bayad ta magkatkatwan. Uwan, 15 nga tahunan ngaglag kag kadwa ta tirabaw tintabladaw. Ngam at dati kananayon kung mapagtaktakan, agtaktakan ka talaga. Apaya. No, DJ Villases. Tiawag da kanya masandara. Uwan. Ti screen name mo tinatayan ingay. Uwan. Ngam ija Facebook mo. Tiambok lang anagan mo, Mark. Uwan. Anya ngay matapili daw. Ulibar! Nangapa ka! Kasano ka nga nangabangay? Oo, nagsalunsudak kinyam. Kung nagtatay, amin nga salusod ko, sumbatang tinapay. Ikaw mga tinapay tapilido. Basol ko pa. Ay, ang nasaya dataramit mo suling kaur ka. Kadinatuhan. Hambot suling nga ang mga tinapay tapilido. Kamuk ang nga tinapay ngamin nga titungtungan ta. Amin nga salusod ko, sumbatang tay. Tinapay. Oh, natin sumba mo kanya. Ay, ang mabalay, dublado. No? Dublado, do kwarta na talaga ka. 400 daw. Dublado. Tag 200 daw. Siya matag sa lutsot. Siyempre, siya masumumba. Wala, adamot talo nga sa lutsot ko. Wow. Ngam, tisong ba mo kinyak, sagaysay. Naglaka. Kalang-kala ka. Sige karot, damo nga sa lutsot. Damo nga sumba. Magmag na di kalsada. Nakapito takte. Sagaysay. Day sagaysay nga napitot ko. Iso ginamit ko nga pinangurnos ko tibo ko. Dahil di nagdigo sa ginamit ko jay. Sagaysay. Last nga sa lutsot. Oh. Agpili ka. Nya. Kwartawin o sagaysay. Agpili Agpili ka. Kwartawin o sagaysay. Kung kure. Kakatawa. Apang panunutak na udag dito. Agpili ka. Kwartawin o sagaysay. Tamo na siguro dyan amok sumumba. Sagaysay. Bagim ta sagaysay ko. Kwarta. Oh. Apay mo about. Agdal na ka. Kunang tatayaan na sa lusod mo. Sumbatak ti sagaysay. Neko sinalutsud ka. Pinagpili ka. Inya kaya mo. Kwartawin o sagaysay. Kulang ko pinilim ta sagaysay. No? Kaur ka ba't ingin? Kailangan ti kwarta. Sikat ti saor. No? Kailangan
ti kwarta ta na ibusa na ti kwarta kakapasyar ka. Ka problema pa isaldam ni inang mo ah. Di na mulat ka na sige nakapanunot uy ingin talaga kay kwarta pepeso. Abaya manaw. Gamin iti Judith ko no bigat lunes. Abaya niya bayadam. Aja asak garaw. Lindeng! No taga London kang tumat, Londito, Londoong. Ilimbang ang pailang daji linding mo. Kailangan nga talaga Abaya. 510 nga talaga dajay. Data sa nga pulok itatin di sa nga gasot ko nga kwa. Nga hintod ko kanya. Manugaro titi utangaw. 510 nga talaga di bayada. Mutang naman pala 500 mo. 500. Wow. Ali ata 400 pailang bayadam ah. Wow, gure ka man nga tayo. 400. Dapat utang mo kanya Ni, nakautang ka pa sa nga gasot sikatimutan siya pa di nakautang. Mano bulbul daw. 5 gasaw. Mano hintod mo. Upanga gasaw. Dapat utim nga sa nga gasot. Ang ani madamdaman guri ka kita. Padaso nga mo nga ito. Quits. Oy, quits. Thank you. Anak ipupos ti Facebook. Ang kay pros ata nang tagkan. Sige, quits ta na ah. Kita mamay. Naibos tampay datay naba mo nga sa gaysay. Ang rum kay bagla si daon no bigat. Arithmetic ka. Ang kubis in matat mo nga talaga ide. Naglain ka talaga ako dyan. Sige, mapantamot lang it English. English, sige. Ingat English si asaw. Tom, Pusa. cat, Kabalyaw. malka, kabalyo ko na ilang mo pa'y takitam kanya. Ay, nakaraw. Horse, Spelling. spelling, sige. Spell dog. D-O-J, dog, pulutan, tilalakay nga mamartag kayo. Ay, ayaw. Spell cat. Si palaman, tisupaw. Spell horse. Horse, Wow. H-O-R-S-A. Ulitaw. H-O-R-S-A. Partakam. H-O-R-S-A. Partakam. H-O-R-S-A. H-O-R-S-A. Kapit na tagudag-tagudag. Papaspas ka mga papaspas na kabalyo, di ko tumarayang. Sa kanya tayo spelling. Sige. Spell Brazil. Brazil naglaka B R-A-Z-I-L. Brazil. Nalalat ng kabos na bulan. Nakita man tayo. Nakita mo Brazil. Arap. Nakaantsukos ka lang. Nakaantsukos ka pa. Di ka makitan laglatak lagarudan. Nakita man tayo. Si Kangete nakita mo. May sama. Nakita yaw. Patatama na bagtet. May suratangin makita na. Okay. Datang Brazil. Ikatang tael. Brazil. Ikatang taay. Braz. Ikatang Zail. Bra. Ikatang Bra. Suso. Amay ta susak. Alay katong tabraming niya mabatay. Buri ka tarin na. Mungay. It's atay. Mungay mo. Mungay mo. Kayingin. Kaya. Nakababroad ka ba Ay, kayo? wait, nabayagat ka, abroad suling. Manong nga tawang ka dya, bro? 30 nga taon ko dya abroad. Wow, nabera. Well, Manong tawang mo? 28. Na? 28 sa tawang mo? Ka dya, bro? Well, Kano ka na yan, ah? Dito ka. Kano ka na yan, ah? Na? 1992. 1992. Ano nga bulan? Uy, birthday, di mamaw? Basta pa nagmamangga. Na? Bulan, di pa nagmamangga? Ato nga ngilaw ide. 1992 ka na yan, ah? Wow. 28 ka tata? Well, Agore ka. Unang 30 years ka dya, bro. Tapos? 28 titawang mo. Apay, tara pasamak data. kas no. no istorya nga data suling. Ididamdam mo ni tatay ko tinapan ijay China, tugot-tugot na kidain. Nagtugutan na At kanya. daki sa look na. Tata. Iti ko nagsara da kiniinang ko kinitatang ko ijay China. Ijay da nga naglabing-labing, ijay da nga binuot spare parts ko. Oh, it is spare parts para tiluglugan. Ne, apay para tilugan lang ti spare parts suling, apay di ka kikitaon. Dagito'y mag-aksidente kat matuktok ko lang dati tulang. Iyap apan da orthopedic, taji natukol nga tulang, so katanda landok, kajilandok, kinatawag mo ijay. Spare parts. So katatatong nga. Na, pinungwang nakamay sa akin Ang nila. kamadanagan, tanayag data sa kapulong at tunggang mau. Alay, napanang mga babbansa. Sa kapulong at tawon ko di China. China, Sa kapulong at tawon ko di Japan. Japan. Sa kapulong at tawon ko di Amerika. So nga 30 years nga nagap-aproda. Ano ba yan ha? Kunan na pangka iti China. Well, Adi mo magkaroon dagiti pinagsasaw ti Chinese. na inasuling. Sa kapulong at tawon ko nagjijan niya. Ewan ko nasursuro nga pagsasaw in chika. Ang pari-pari ka, dan si Zay. Ano, basi nga ba ka? Talyaw si ka. Nagyo niya. Nagimar ngay bala palsi. Ay, ingay. Ay. Kunan na pangkaroon ti China. Wen di China. Sa kapulong at tawon ko ijay. Alimang garod, Oh. subukan da ka. Sige. Amin nga ibaga, i-translate mo ti Chinese. Sige, sige padasaw. Sige. Wow. Mas pangari ka. Oh. Magmag na ka di karasada. Nakakita ka ti kwarta, pinidot mo. Kasanong ibaga data ti pinagsasaw ti Chinese. Sige. Magmag na di kalsada. Di ko nakakita ti kwarta.
Pinidot ko. King kukwa. Nana! King kukwa. Apay ka uking ko kwa. Ang mga bagay, ang mga bagay, king kukwa. Ano pa, ma'am? At tapay, kita, libi ko single, lo. Maya ta. Libi ko single, lo. Maya ta, kasakar ka rin mo ulo. Agure ka. Papaya. Ang kunatarusan. Amula tarusan. Libi, bili, kusing, singko, gaulo, lugaw, bili, singko, lugaw. Na? Tagalog mo. Chinese di jay, mangisuro ka. Napanampay nga bansa. Ijay Japan, sa nga pulong nga taon kumati jay. Ay, di ang mama kagadi pa nagsasaw ti Hapones. Ay, ato asuleng, no kasano ka ado tinasursuro nga pagsasaw ti in-check at ado ti Hapones. Alimang garaw. Subukan ta ka manaw. Sige. Amin na iba i-translate mo ti Japan. Wow. Hapon. Tawin. At ang ubeng. Data nga ubeng. Nakita mo nga awan ti chinilas na. Anya ti awag mo di dati pinagsasaw ti Hapon. Saka-saka. Datang ubeng, mabisay pa ka naw. Namalisin ka, mga kaha. Na? Kinigto mo lang. Kastit istorya nga data suling. Iti dagito'y hapon ka tumay da saksakupon ti Pilipinas. Ato tinadap da nga pagsasaw tayo ito'y so nga di nagsublida iti Japan iso magagamitin dan. Aliman, i-translate mo pa ito gitaw. Sige, mangibaga ka tayo, translate ko ti Hapon. Anya ti Hapon ti lugan. Uwoto. Inya ti Hapon ti natong. Uwotong. Inya ti Hapon ti kawayan. Rabong. Inya. Rabong. Mayat sa. Ay, dilat ni mga. Matukay ta subi-subin di ta. Urayin pa ngay pumpunta dato. Samoy-saro tabagbagay. Nabalta man na natin, nakikinig ka tayo man. Kamadalagan, para kinyak librinton last night. Inya, yan kumantan. Na? Hindi rabong. Rabong. Inya ti Hapon ti tulang. Puto. Inya ti Hapon ti tultulang. Puto. 150. Inya ti Hapon ti napintas. Akichi. Inya ti Hapon ti naalas. Chitai. Ay, Happy. happy ka. Napangkapay ti Amerika. Amerika, jaya ka nag-eskwela ti college. Nag-college ka? Wen! Nadamagay mo utak mo niya. Animal ka. Dinadakan to pa yung utak na siya ka nga tao. Natataktaw ka garaw. Sinanta tao. Napangka ti Amerika. Wen, ijaya nga nag-eskwela ti kolehiyo. Nagadalam nga yung mouth. May isa nga mabigpigpig nga kapipintasan nga eskwelaan. Tintiro nga lubong tinag-eskwela ti kolehiyo. Wow, inyang iskilaan. Harvard University. Wow, pang mayaman lang ta. Wen, kaya may kamayaman kami mag. Wow. Kurang lakwartan. Inya ti kurso kay nalam. Agka siyempre tinala nga kursok di karirigatan nga iturpos kang kanginginaan ti tuition fee na. Inya. Lighter mechanic, major in vulcanizing. Abdakot kas dayon. Adda, Kasanaw. lighter mechanic ko na agtarimaan ka ti lighter, gasol, gas stove, shilling, dagijay. Oh. Major in vulcanizing, ag vulcanize ka ti barko, bukatot, dagijay. Awam mo dalit ti barko kay bukato. Lulukon na kami na. Made, talaga na para di Amerika, paypay so amin. Paypaysaw. Wen. Agure ka. Oh. Ijay ka nga nagadalit ti pagka Ti, kuwan na, college. college, wen. Ang paypaysaw. Wow. Ngam naglalaing Amerikano. Ay, ang ko'y tulok suling. Uray jaya Amerika nga nag-eskwela. Ang ko'y tulok ka nalalaing ti Amerikano ng Pilipino. Nalalaing ti Amerikano. Nakapoy ti Pilipino. Nalalaing ti Pilipino. Nalalaing ti Amerikano. Kasano nga may baga? Among di Amerika. Oh. Dati nga karnay. Oh. Nakitam. Awam mo. Pada kayo makrap. Atay. Dati nga karnay. Oh, data karnay. Ngayon nyo nagdadida makina. Oh. Murumwar, nakalatag daw. Ijay Amerika da ita. Wow. Awaan na ka po. Iti Amerikano. Nalalaing ti Pilipino. Kasanaw. Kano da ita karni ko ti sirro da ti makina ito rimwar na kalata. Oh. Ito'y Pilipinas. Oh. No nilalaki kat simrep di kalkalapaw. Sinaro no ni babae mapalabas ti siyang nga bulan. Tao da ita. Nagsisiwi da. At dapay. Dapay. No nilalaki kat simrep di kalkalapaw. Oh. Sinaro no ni bakla. Mapalabas ti siyang nga bulan. At dain max na. Wow. Ang pampang na. Nakapoy pa ito Pilipino. Oh, Nalalaing ti Amerikano hinga. nalalaing ti Pilipino. Nalalaing ti Amerikano. Nakasano. Di Amerika. Oh. Ang patayag do ti ruplano. Awan ti piloto. Ay nakapoy ti Amerikano. Nalalaing lang ta Pilipino. Kasanaw. Tano di Amerika kat agpatayab da ti roplano. Awan ti piloto. Oh. Ito'y Pilipinas. Agpatayab da ti piloto. Awan ti roplano. Kasanaw. In kajay kapes di kabisayaan nagatung aswang agtatayab da. Ay,
Ika, at na malagip ko dita aswang. Apaya. At dati bagak kinam. Inya. Among jayam may. Nagadu, iti marites, nagiti chismusa. Ay na, normal lang ti may isang barangay kun may isang lugar no ada ti maritis na kun ada chismusa na. Tano awan ti chismusa dito'y lugar yo boring. Boring Di na ba talaga. anti marites? Oh, win ka na. Jayam may. Ay, Natara-taramot sikat ti marites. si Jay Urdanita. Wow, ni bagadabot ng kitin nga kwan. Aswang kami kanaw. Ne nya ti kunam. Ay, pangkot, napanak ni mama. Nya timbagam kini mama. Napanak nagkipulaw. Oh, Aswang tayo ka na una. nya ti kunana ni mama. Nagtagdaw, nilakaw, nirakot na, sa nagtayab. Ay, animal ka. Kudak pay sung aswang kayaw. Kung nagtayab ka raw. Ne, apo pamilya nga nasungan no dumawat tilanan yung ikan. At ang magnesium kwan ko. Naina Girl Scout. Gagatan ko. At ang chismusa. So kita maatil lawang dagiti maritis kaduray si kamot gaya. At ang chismis ka. Inya ti chismis mo. Ang paypay so aya nga nagsundalo ka kanaw. Ay, oo, Suleng. Oo. Nag-eskwela mo ti kinasoldado di Amerika di Harvard. Data nga bakla ka, nagsundalo ka. Ay na, Suleng, kaputa sinunod ko tirinak ngagbaling nga bakla, injak intultuloy tinagsoldado. Anang kami mamatay. Dapat ipakita mo dito, tinaadal mo, akasundalo di Amerika, tanong mamati ka ba eh? Ipakita. Wow, nagsundalo ka tao eh. O sige, Garot. Ipakita dito ya. Wow, Sikat ti komandal. Sakti komando. O sige, nagsukat ta. Tatawa na nakakita po, tisundalo nga buksita. Nakakrap ta. Alay, siya, hindi commander mo. O sige. Okay. Attention! Natataw! Palto-paltok tungang. Si kaman no nakapuokan ti soldado nga nakaigam ti pala. Left fence! Now, apay nita, rupa mo lang titalya mo, kuliktot ka pa eh! Galigpis ko lang detalyaw ko ti rupa. Kasano ka raw? Hanga kasta tinaadal ko di Amerika. Kurang takuman mo. Kasano? Kasto yun tinaadal ko di Amerika kita. Left face! Isurot ti bagi. O, di nagpintas tagtiriter. Isuro mo at bagi. Isurot ti bagay! Wag. Nagtangkaw! Punam sa nga nagadal kay Amerika. Wag. Ada mumut data English, data isurot ti bagay. English nga isurot ti bagay. English nga! O, sige. Ay, Left face! Isurot ti bagi. isurot si bagay, katawan na ka rin mapahad. Apay takatawaan da ko nag-social islang mo di jay. Isurot si bagay. Wag. Alay, sige, aswel. Attention! Right first! Isurot si bagay. Wow, bad trip. Lakay mo, tatamang kaslapag mulagat nga ukit. Itura na di pangituro nga. March time, march! Ituro na Aklisik ang tao ba eh? Magpusayak kasumpo mo dita. Forward, march! Animal kasuling. Oh! Forward, pakayang march! Forward. Hold! Bingatan na mo dati kayang ko. Stomach in! Stomach out! Kaya gore kain ko nagdumuga ka ng tungol. Takot dyan, ulo lang. Stomach out! Uy, pakamaw na! Amo sa Malto kang kangkal. Stomach in! Stomach out! Out. Out! Out! Out ka na. Out. Down! Kasi agore ka down ka nung. Down! Down. Up! Up. Down! Down. Up. Down. Up. Down. Up. Down. Up. Lali, lali. Lali. Nay, nakita ko ano yan. Tinugawa na di tumong na karimwar mo di ladat na. Narumara na. Darumara na utong tinakarmana di dyan. Alright, thank you so much. Yan po ang aming first and last Ay, set. last set. Ayan, nag-start kami na apot 10 o'clock. Actually, 8 to 12 o'clock lang po kami. So, ajay mo tan apot maudi. Kaya na muna nga, panagpakatawa mi. Nagkurang tayo ti oras apo. Ayan. And once again, ta kami apot ti Daos One and Bell. And itultuloy tayo lahat ako maapo nga suportahan ni Tisoleng Daos Bati YouTube channel apo. Naka 50k subscribers kami na po. Ayan, maraming salamat po. Ayan, thank you so much na imbag Rabi. Palakpakan tayo natin nga Suleng. Salamat kini. Salamat na imbag Rabi kada kayo ano.